Happy Sabbath sa tibuok nga kalibutan. Ang S and S Media Ministry Cagayan de Oro City makiguban kaninyo niining takna. Og sa pagsugod magampo kita. Among gikalipa o Dios ang pagdaig kanimo. Ngayon mong giligwayan ang among kinabuhi. Apan kami na subo tungod kay adunay among mga kaubanan sa among pagtuo na ubang kanila may pahulay tungod nining balatian. Kami o Dios nga nagadaig kanimo, ampingan mo kami. Ilikay mo kami nining balatian karon ug sa bisag unsa nga mga katalagman. Salamat kay ko nagapanalangin sa S&S Media Ministry nga magaserbisyo alang sa imong mga katawhan. Kay kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Adiano sa kita mga kaigsoonan sa laing simana sa pagtuon sa atong leksyon. Gikan kini Sabbath School Department sa General Conference nga mao ni ang atong nahanay nga pagatunan karon nga simana. Children of the Promise. Ang mga anak sa saad. Atong tanawon unsay gisaad ug kinsa man kini mga anak nga gisaaran. Suduha lang kapunto. Ang teksto na gayon nga inyong pagatumanon ang tanaw kung gitudlo kaninyo og tanawa. Bisag asa kamo ako makig-uban kaninyo bisan pa hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Adunay malig-on nga saad nga gihatag ni Jesus. Kung kita magabuhat siyang buluhaton, adunay siya pasalig. Magauban ako kaninyo bisan pa sa kinatumyan sa kalibutan. Pagkaligon ng saad, mga kaigsunan. Morita, sa maong gisgutan na itong covenant, pakigsaad o saad. Sa hindi sa iskin si Uno na yun din eh, o kining mga butanga niabot ngadto gikan sa Ginoo kang Abram, pinagis pananaon nga nagingon, ayaw kahadok Abram, kay ako mo imong taming ug maga dawat ikaw sa madagayong gayod na ganti. Gusto na ako explain sa makadiyot ka ng punong shield o taming. Kaya nga itong mga bagong tubo, di na ni makasabot unsay taming. Shield. Kada bang sa espada bitaw, na gunitan nga usa mo isagang-sagang, morang shield, nga sabi ni saya, taming. So siguro, di na lang kumagamit og taming shield na lang kanunay. Kaya para usa taliha. Tanawa ay soon, sa wa pa siya muhatag o pakigsaad, naging siya, ayaw kahadlok. So nagpasabot niya si Abraham, doon na na'y kahadlok. Kung unsang katarungan nga nung na siya kahadlok, wata kay balo. Naging ang Diyos, ayaw kahadlok. Kay siya nagpasalig, ako mo ay mong shield. Ako mo ay mong panagang. I think, anak na lang yun. Ako mo ay mong panagang. Unsa man ang simbolo nining panagang o shield nga gisaad sa Dios ngadto ni Abraham. Kanang shield o panagang o taming nagasimbolo kana sa saad, proteksyon, seguridad o kasiguruan. Ayaw kahadlok Abraham. Abraham. Kaya ako mo'y manalipod kanimo. Ako mo'y imong kasiguruhan. Ako mo'y imong seguridad. Kini nga saad nga to kang Abram, maura gihapon ang iyang gisaad alang sa mga sumusunod sa atong Diyos. Ang proteksyon nga gisaad kang Abram, ingon nga siya mo'y panalipod o shield, maura gihapon ang gisaad alang ka na to. Ellen White adunay gingon sa Sons and Daughters of God, page 77. Si Kristo dili lamang nga siya nagtagad kanato nga marag dili tininood. Apan sa makusganon gayon, siya nagaproteksyon kanato. Labaw pa sa inahan nga nagaproteksyon sa iyang anak. Kaya ang atong manluluwas, gipalit kita
pinaagi sa iyang pag-antos na tawhanon sa mga kasakit, sa mga insulto, sa mga pagbiaybiay, sa mga abuso, o sa mga pagsalikway hangtod sa kamatayon. Siya nagatanaw ka na to. Nagatanaw siya na kita nagakurug sa kahadlok. Apan siya, iyang gipaniguro na ang proteksyon alang ka na to, iyang pag-abuhaton. Mga kaigsunan, taliwala nga doon ay saad sa atong Diyos na siya magaproteher ka na to, magapanalipod ka na to. Usahay doon ay panghitabo bitaw na murag baliktad sa atong kinabuhi. Usahay mo abot ang mga kalisdanan, mga problema o guban pa. Ang ato lang ba ni? Bisag unsa man ang atong giatubang, tingali baliktad sa atong ginauna, musali na kita kay ang Diyos ng saad na siya mo ay atong shield o panalipod. Ang ato lang imuon mo, gunit lang ta sa mga saad. Bahalag magkainon sa mugunit lang ta saad. Kaysa yan, nagsaad na siya, manalipod ka na to. Namay po yung kisaad. Nagingon sa Apostol Pablo sa 1 Corinthians 13, walay mga pagsulay, maabot ka na to, nga di na to marangan. Ha? Kaya ang Diyos nagapangita o paagi na kita makalikay ni ini. Busa, andam kita na kung naay mga kalisdanan maabot sa atong kinabuhi, atong ibutang sa atong huna-huna, kaya nato ni kay ang Diyos nagsaad, dili siya muhatag og mga kalisdanan o mga pagsulay na dili nato kaya. Mangita siya pamagi o lutsanan. Ang engineer sa tulay, nakahibalo pinagi sa computation, pila ang iyang kaya na muagi sa tulay. Munang na'y load limit. Ang atong Diyos naibalo sa atong load limit. Mo'to ta saad. Unang saad. Sa usa ka saad, adunay duha ka provision. Ang usa ka provision sa Genesis 28:1, ikaduhang bay na gingon, na ang kaliwata ni Abraham mahimo na mapanalanginan ang mga panimalay. Mga panimalay. O pinagi sa imong kaliwatan ang mga panimalay sa yuta mapanalanginan. Muna ang unang saad. O gatong gitugmangan din eh, sa Galatia 3:29, kinsa maning ang mga panimalay. Nagingon ang Galatia 3:29, o kung ikaw anaan ni Kristo, nan ikaw kaliwata ni Abraham, o malambit sumala sa saad. Pagkanindot mga kaigsunan. Pagkanindot. Mito kita kang Jesus, nahibong kitang kaliwata ni Abraham. Kaliwata ni Abraham. Dili sa dugo o gunod o bukog. Apan kita sumusunod unsa ang gisaad kang Abraham o sa iyang kaliwatan sa dugo, ato usab kini mapanuhon. Ang importante mga kaigsunan, iyakin ang gibalik-balik pagpasarto. Genesis 12:3, Genesis 18:8, Genesis 22, versikulo 8. Gibalik-balik sa Diyos kang Abraham na pinaagi sa iyang kaliwatan ang mga kanasuran, mabulahan. So, dili lang di ay saad o salang kanasun, mga kanasuran. Mauni ang importante sa pakigsaad sa atong Diyos. Kay duna na siya dahi gilantaw pinaagi kang Abraham, nga dunay mahimugso, adunay mataw ng usa ka nasod ng mga Hudyo o mga Hebruhanon. Ang Hebruhanon o Hudyo nga nasod, gitahasan kini sa Dios. Aron sila mo'y magapanudlo sa mga kanasuran sa palibot may tungod sa matuod nga Dios. O kinigson na saad dito kini natuman sa kinatibukan sa pagministeryo ng Ginoos kay si Ginoos gikan man sa kaliwatan ni Abraham. Iyang gipreserbar kining gitawag all families of earth. Iya kinang gipreserbar. Busa kining gitawag all families ang tanang mga panimalay mapanalanginan
pinaagi sa pakigsaad kang Abraham. O kinigsoon na ginahinay pagdagan ang kapanahonan dito ni sangko sa pagministeryo ng Jesus na tuman ang mausahan. Sa dihang ananas ni Jesus, wala yung boundaries sa yuta. Wala yung geographical boundaries mga kaigsunan. Wa na rasa. Kabisang kinsa nga rasa, kinsa nga nasod. Basta mo to ni Jesus, siya umalambit sa saad sa Dios ngadto ni Abraham, pinagi sa atong pagtuok kang Jesus. So, sa matag sitwasyon sa kahimtang tao, ang Diyos nun ay pamaagi usaw pag-preserbar ang kaliwatan. Sa panahon ni Noe, iyang gipili ang pamilya ni Noe na mahimong salin, giproteksyonan, nangamatang o vampiro na ay salin, mga kaigsoon. Busa, ang gisaaran ng mga katawhan, pinaagi kang Abraham, matag kaliwatan o kaliwatan na ay mga pundok na gitawag mga salin. O onya sa panahon ni Jesus, kini nga mga salin mga kaigsunan, gipili na usap niya, pinaagi na sila mapreserbar dili sa kaliwatan apan pinaagi sa pagtuo. Ikaduha nga bahin sa saan? Ang primero, ang mga kadasuran mapanalanginan pinaagi sa kaliwatan ni Abraham. Ikaduha, di nato ikaglimod ang kahimtang sa kalibutan nagakamaot. Wala durga kaayo ang atong kalibutan. Nagakangilad, matag-adlaw. Kriminalidad, immoralidad, materialismo, mikailap sa tanawang naong sayuta. Aparigsoon, atong kuhaon ang sinultian. Nga nagingon, at the end of the tunnel, there is light. Oh? Kada bitaw mo suot ang imburnal, lalong tunnel, sa tumoy ni anak, ay kabalaka na ikahayag. Oh, mga kaigsunan, niya patas kadulum, niya patas sa ilalong tunnel, apa nagkakaduol na ta sa tumoy sa tunnel. Ug unya, kung nagkakaduol na ta sa tumoy sa tunnel, nagabidlisiw na ang kahayag. Alang sa maayo nga ugma. Og kini mga kaigsunan, kining maong kahayag sa tumoy sa maong tunnel, mao ang pagpakatao ni Jesus, ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanaw, og ang iyang pagpataliwala. Kini mao ang katumanan sa saad sa Dios gikan ni Abraham na tuman niya sa pagministeryo ni Jesus. Akong balikon, sa iyang pagkinabuhi na natao siya, sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanaw, o sa iyang pagpataliwala na sumadaigson na natuman ang saad na to kang Abraham. So, sa tumoy sa maong gahong, sa tumoy sa maong imburnal, nag-ingon sa Apostol Pablo, may mga butang na ang matawa makakita. May mga butang na ang dalunggan wala makadungog. Ni ang kasing-kasing unaon ng tao wala makahakgum niini. Kaya dunay giandam sa Dios nga sa pagkakaroon bisag unsaw na tugol agway beyond our comprehension. O nang Korinto 2:9. Balik ta sa saan? Nga ang saad nga ikadao mo nga ang kaliwatan ni Abraham mahimong dako nga nasod. Genesis 18:18, Genesis 2:2, Genesis 46:3, gisaaran si Abraham nga ang iyang kaliwatan mahimong dako nga nasod. So kiningingon nga ang panimalay sa yuta mapanalangin wala kini malimitihan diara sa saad kang Abraham. Kay kininga sa diha kang Abraham, gisaaran siya nga ang imong kaliwatan mahimong dako nga nasod. Da karon ang pangutana. Unsa kadako ang Israel nga nasod ni Abraham? Mao ba ni ang katumanan? Di man gyud mahimo nga mapakyas ang tagna. Pinaagi sa imong kaliwatan ang
imong kanasuran mahimong dako. Tanaw ang Israel pagkagamay. Ngano na himong mandako ang imong nasod? Amin yung mga kaigsuran, kanang saad nga yun, ang imong kaliwatan mahimong dako nga nasod, maubig yun ay problema ni Abraham o ni Sarah. Mauna yun ang problema, Iso. Pagingon nga, ang imong kaliwatan mahimong dako nga nasod, asa man mangitagliwat? Si Sarah, sa pagkabatanon, wala mga anak na karon. Kay tigulan naman Sarah, ni samot nga din na yung makapanganak. Si Abraham, walay problema kay ang lalaki, ang similya at pirmaminti buhi na. Amin ni mo, bisa nagsungkod ng tiguang, ayag mo kumpiyasa, kay similya na na buhi pa na. No? Mugana pa na ang similya. Ari ko niya, ni Sarah mga kaigsunan, muna akong problema. Pagingon mahimong dakong nasod. O saan ni mo pagtuo? Nga kining imong asawa. Nga tumbatan noon waga ni mga anak. Karoon na noon nga dugay nang nagminupos. Sabi ni Leksyon, diha sa mga imposible ang musulba na nana ang pagtuo. At kung balikon, diha sa mga imposible, diha mugula ang pagtuo. Kung na kay problema nga wa kay sulbad, bisag unsa nimo pangitag pamagi walay sulbad, gunit na lang sa pagtuo ng Diyos adunay sulbad. Pag ingon nga imong nasod, pinagi sa imong kaliwatan, mahimong dako nga nasod, wala ni matuman sa panahon ni Abraham, panahon ni Isaac, panahon ni Jacob, wa ni matuman, Igsoon. Apan, katong gingon na ang imong nasod, mahimong dako, atong makaplagan sa panahon ni Ginoisos. Dito na tuman ang tagna ng anyang nasod mudako. Nga naman, kay pinaagi kay Ginoisos ang mga katauhan na gitawag mga Kristohanon, mga sumusunod sa saad ni Abraham, pinaagi sa pagtuo. Eksodo 19:5-6. Kung nagmatinumanon lang unta ang Israel, kung ila lang gitipigan ang saad sa Dios, ang saad na gingon, himuon ko kamo na bililihon na akong kaptangan sa mga kanasuran. Kay kamo himuon ako na ginarehan sa mga saserdoti o balaan na syudad. Muna yung saad mga kaigsuran. Kung kamo ay sa 61:3, mahimo kamo nga kahayag sa nangitnitan nga kalibutan. Kamo mo ay nagapangidlap nga kahayag nga mudani sa mga katawan sa inyong palibot aron sila makakita sa himaya sa Dios. Ngano man nga gipili man ang Hudiyo nga nasod. Deuteronomy 4:6-8. Ngano? Kay diha sa Hudiyo nga nasod, diha gi-introduce ang kasuguan sa Dios, ang iyang matulmanon. Aron nga kini madala nga to sa uban ng mga nasod. Aron nga ubang mga nasod makaila na ang Dios sa Israel maong matuod nga Dios o magbubuhat. Abi niyo mga kaigsunan, kung ang Israel nagmatulmanon lamang o migunit sila sa pakigsaad sa Dios, ang nasod sa Israel, mahimo malipayon nga nasod, hinusog og lawas og balaan ng mga katawan. Can you imagine? Sa tanang mga kanasuran, kinira ang adunay balaod may tungod sa pagkaon? Balaod may tungod sa pag-inom? Kinira Iso. Ang tuyo sa Ginoo sa Israel, malipayon, hinusog og panglawas og balaan ng mga katawan.